klaro ginagiingon diha, ang Ginoo nagbuhat og lalaki ug babae nga tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan, motipon siyang asawa og silang duha mahimo ng usa. Wala ginahibutang sa Genesis chapter 2, 21-24 nga ang babae o ang lalaki, ang babae mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon og laing babae. Wa ginagibutang diha nga dili kita mapuntol sa atong koneksyon ngadto kang Kristo, maura gyud ang pagsunod sa iyang kasuguan. Mauna nga ang Yahweh ngadto sa pagkamabungahon, mao gayud ang pagsunod sa iyang kasuguan. Dinhi mosulod ang atoang hagit sa pagpamalandong. At to what extent, as Christian and Catholics, we keep and follow God's commands? Hangtod asa man gyud nga level nga kita nahimong matinumanon sa kasuguan sa Ginoo. Nangangkon magitang Kristiyanos, nangangkon magitang Katoliko, nangangkon magitang sumusunod niya. Pero hangtod asa o hangtod asa kutob, kita nahimong matinumanon kaniya. Kay mo man iyang giingon sa Ebanghelyo, kamo ako mga higala, kamo ako mga sumusunod, kung tumanon lagi ninyo ang akong kasuguan. Napangutana, hangtod asa man ta kayang musunod sa iyang gusto, sa iyang gihatag ari kanato. And sa samang pagi, up to what extent we keep our own rules, our own desire, our own wants and likes. Asa kay nilabaw? Ang kagustuhan ba ni Kristo pinagi sa iyang mga sugo? O ang ato arag gusto ba atong gipadayon pinagi sa ato apong gana? Very recently, ang social media nagubot tungod kay adunay gi-post dito sa Tagum sa Davao nga adunay usa ka religious minister nga nagkasal og puro babae. Unya dili gid sa Katoliko ha, bantay man unya og moingon mong Katoliko to kay nakakita mong gasutana. Dili to siya Katoliko, Christian Church kato siya, LGBTQ Christian Church, bag-una nga grupo nila. Yan ako sila sutana-sutana. Kato siya nga religious minister gakasal og puro babae, nya gakasal og puro lalaki. Now the question is same-sex marriage part of God's commands? Dili gid tawo na mga igsoon. Wala ginay labot sa kabubuton sa Dios o wala nay labot sa kasuguan sa Ginoo. Sa Genesis chapter 2 verses 2 to 4, Genesis chapter 2 verses 21 to 24, klaro ginagiingon diha, ang Ginoo nagbuhat og lalaki ug babae nga tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan, motipon siyang asawa og silang duha mahimo ng usa. Wala ginahibutang sa Genesis chapter 2, 21-24 nga ang babae o ang lalaki, ang babae mobiya sa iyang amahan ug inahan og motipon og laing babae. Wa ginahibutang diha. Samot na nga wala ibutang sa Genesis 2, 21-24 nga ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan og motipon og laing lalaki. Wa ginahibutang diha. Ang kagubuton sa Dios mao nga ang lalaki o babae mao iyang gihiusa aron makaambit sa grasya nga iyang gihatag ngadto sa mga minyo. Now, ang same-sex marriage is against God's commandments. Kanya kay daghan magyud mi insister ani ko sila nga ay kabahin man sa amo ang freedom sa among kagawasan. Is that real freedom? Is freedom doing what we want and what we like? Dili. True freedom is doing what is right. O unsa man kining unsay maayo ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao na nga dili gini apil sa kabubuton sa Ginoo. Kining paghimo nato nga same-sex marriage, wala gina siya. Is divorce part of God's rule and God's commands? Definitely not. Tungod kay sa Ebanghelyo sa Mateo, giingon diha, walay si bisan kinsa nga pwedeng makabungkag o unsay gihiusa sa Dios. So ang diborsyo o panagbungkag sa pagaminyo, supak na sa kabubuton sa Ginoo. In fact, it is an outright nga pagsupak sa unsay nature sa kaminyoon nga mao kahiusahan sa lalaki ug sa babae. Mao na nga nining Ebanghelyo karon nga niingon si Kristo, mahimo mo akong sumusunod kung magmatinumanon mo sa akong mga sugo. Dapat maginahinay tag-evaluate sa atong kaugalingon. Kristiyanos man kahata, pero kinsa mang sugo ato ang gisunod? Sugo ba sa Ginoo ni Kristo o ato ang kaugalingong sugo o gusto lang?